Kap, kasado naman ni ate, Kap. Ano no, tana mga kay nakasado mi dili. Anong tanar, gunti? Pagod kasado ki. Ay, di pa man din mo kasado, te. Nya magsilos-silos ka. Aw, bawal dahil magsilos ki. Dili pa kasado ki. Bawal pa yun, te. Di pa man mo kasado. Ay, ate ni bataan ni. Musamot yun di kasuko kung asawa ron. Kabiti na lang oh. Wala ba jud kauli sa prank time ba? Saan ang oras ron? Bantay na tumuli to karon. Hala ba? Ang sa atin dito siya pag uli ba? Kay bis makadula ko, bantay ko bata. Oh, kasabaan din ako karon le. Saan ang oras oh? Bantay kauli. Murjo uli tawo ba? Bantay na sa kuwaron. Karon pa jud nabot oh. Oh, nganong karon pa mga nuli? Ate. Oh, karon pa may kay. Pakuyo kung sungki ba? Birthday sa yang gagaw. Nah, damay yung mong kapo. Apil yung kasaba ni ba? Sabay chungki. Kabalo bitaw pamilyado na ka? Sabay-sabay ka na. Sisti oy, mura mag-asa tali adto. Wala mo ko nang babae ba? Ate, nag-order may sa mong igagaw, te. Gani. Ah, basta, wala ko'y labot. Kung asa mo nang adto. Ako walang prank. Pag-una po ka sa itong pamilya ba? Siya, wa ko nang una sa pamilya te. Kung wa pa ko nang una sa pamilya te, dito ko muli karon. Labog daghan kay babae dito ay si daghan kay putahe dito te. Sa to? Sa daghang babae. Ay, wala te. Putahe ba putahe? Kabalo kay kung magbinuang ka, uplan yun kang tumoy. Bantay na ka. Tanawa ko rin wala ko. Naghilak na, walay gatas ba? Asuda sa mete nagsige magagyaw-yaw te. Sige, yaw-yaw. Alangan kasi di magyaw-yaw, anak pra. Sarili ra may gununa nimo. Kabalo ba ito kang bata nagtutoy diri ah? Karon ko nang kalaag, grabe na gana no yaw-yaw nimo te. Kap, kasado naman ni ate, Kap. Ano no, tana mga kay nakasado mig dili. Anong tanar, gunti? Pagod kasado ki. Ay, di pa man din mo kasado, te. Nya magsilos-silos ka. Aw, bawal dahil magsilos ki. Dili pa kasado ki. Bawal pa yun, te. Di pa man mo kasado. Ay, ate ni bataan ni. Musamot yun di kasuko kung asawa ron. Isa ingon mo ki. Nakaw paggawas ng duha. Kasi may ka to karon. Oh, pagsabay mong duha. Ate, sabi ko kasuko kung asawa ba? King ano nakaingon mga kanya, di pwede magsilos ang di kasado. Kap, kita mo ko sa social media, Kap. Nga di magsilos ang di kasado. Ay, ate ka bataan ka, pandamay yung kay ka ba? Musamot kung